Ato ning tagag tubag o pagtagad kining usa ka video ni Bacalaris mga kagugma atong paminawon. Pangutana, asa man nagikan ng Domingo Oroy? Ha? Kumingunta nga nagdomingo mi tungod kay diha man si Kristo na banhaw, kinsa naghatag nimo authority nga ang adlong pagkabanhaw mo ipulis ano ipagpaulay nga himuon nga ang Domingo balaan og igsisimba sa tibok kalibutan. Wa kay mabasa sa Biblia ni ana. Mga kagugma matud pa niya. Pangutana. Asam nagikan ng adlong Domingo? Ibutang ta nga ang adlaw nga pagkabanhaw mo ang atong adlaw nga pagpulay. Asa man kagikag authority oroy? So wala yung pangutana nga kisa ko ni naghatag og authority. Yang ang adlaw nga pagpahulay o kining adlaw nga pagkabanhaw mo ipulis sa adlaw nga pagpahulay. Wa ko na mabasa sa Biblia. Sus ato igsoong pinangga no, nangutana taon siya asa ang authority, asa mabasa. Asa gikan ang authority. Atong maklaro nga kining mga tawo nga walay authority, wa gyud kabalo asa mabasa sa Biblia ang authority nga gihatag. So na mga igsoon nasa Mateo 16:19 nga matud pa, Pedro, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Bisan unsay imong pagagapuson sa yuta ginagapos dito sa langit, og imong pagahubaran sa yuta pagahubaran to sa langit, mo na authority. So ang simbahan nga gituko sa tong Ginoo na authority. Nya unsa pa man iyang gingon sa Lucas 10:16 ningon siya, ang nagpatalinghog kaninyo, nagpatalinghog kanako. Og nagpatalinghog sa nagpadala kanako. Busa magpatalinghog ta sa simbahan nga gituko sa tong Ginoo, di ta magsupak-supak. Grabe inyong trabaho, sige lang supak. Patalinghugya yang simbahan nga gitukod kay si Ginoong Kristo ang imong gipatalinghugan ana. So ang iyang pangutana, kinsa ko ni naghatag og authority nga kanang pagkabanhaw mo himong adlaw pagpahulay. So ang authority gikan ni Ginoong Kristo. Muna nga ang simbahan sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo iyang mga tinun-an kay nagtapok man niya ng mga adlaw nga Domingo, mao po nang adlaw pag simba nila. So mo na ang gipadayon sa simbahan. Unya kay kanang simbahan na may authority, maminaw ka na. Imo nang paminawon nga mo man na ang iyahang adlaw nga igsisimba, adlaw Domingo. Unya ningon atong Ginoo, kung nagpatalinghog ka sa simbahan, siya imong gipatalinghugan. Sumuna siya nga adlaw ipasimba niya kining simbahan nang yang gitukod haligi og patukuranan sa kamaturan. Therefore ang tanan nga gituloy ni tinuod. Ya kay ang adlaw nga ipagpahulay niya Domingo man tinuod na. Wala na ilisi ng adlaw nga Saturday sa Hudiyo nga gilisag Domingo, wala. Ang simbahan nga Kristyanismo nga gitukod ni Ginoong Kristo sa pagsugod pa lang ini ha. Pagkabanhaw ni Ginoong Kristo mo may pagsugod. Ang adlaw nga ipagpahulay Domingo nang daan, walay giilisan. Kay kung giilisan pa na ang Hudiyo dili na unta ilaha Sabado, Domingo nunta. Ang Hudiyo nagpabilin gihapon ang ilahang adlaw nga Saturday. Unya nabayulit ba nato ang 10 commandments? Wala. Kay unsa may naa sa 10 commandments nga kanang adlaw ipagpahulay gingon dito, remember the Sabbath day by keeping it holy. So bantayan nato ang adlaw nga ipagpahulay sa pagbalaan ini. Nya ang kanang Domingo Sabbath day man na sa Kristiyanos. So naagyapon ang pulong remember the Sabbath day to keeping it holy. So wala mo wala, nagpadayon gyapon. Ang inyo kay Saturday man, kanang mabasa nga Saturday sa Biblia, gatuodin mo kamuna. 1863 isulod na sa inyong alimpatakan, isilsil na sa inyong alimpatakan nga 1863 ra mo nibuto. Og nangupya ra mo sa mga Hudiyo og doktrina. Kadar ba nyo basa na sa Biblia og adlaw Saturday? Mupagakpak inyong gasing-gasing kay gatuo mo kamuna dili oy. Nangupya ra mo Hudiyo ang gisgutan dia. Wala gyud mo iluna sa Biblia bisag gamay. Di gyud mo mabasa bisag gamay na sa Biblia, bisan malagtumpok na lang. Wala gyud mabasa sa inyo diha. Kay ang mabasa diha ang sa Hudiyo. Ya kay Kristiyanos man ta, ang adlaw nga ipagpahulay sa Kristiyanos Domingo. So wala mo wala ang 10 commandments nga nag-ingon. Remember the Sabbath day to keep it holy. Tungod kay ang Sunday, Sabbath day gihapon na. So naa gyapon ang Sabbath day. Mo na ang tubag sa imong pangutana oroy.